Puwasan diri bing wala mang mga payas diri nga. Payas puso. Naam siguro si panguha diri bay. Si pangawat diri ba? Kapayas po diri oh. Wa na may bunga ni. Sakpan na ako ning kuan diri. Sakpan na ako ni si pangawat diri. Kapayas puso. Ngitan mo gina ako ba? Diba? Sakpan na ako ni si panguwag kapayas diri. Agad bason mo ginagawa ni si panguwag kapayas diri ba? Kapayas na mo diri ba? Wala mga bunga ba? A few moments later. Hoy! Ikaw si panguwag kapayas diri? Paantol na ng hurog ng kapayas diri? Ikaw din si panguwag? Hoy, pud ka! Ano rin kapayas diri? Ako ka man eh. Kani mo kapayas diri day? Kani? Ako man yung tinanong. Patakak man ako kumasangin. Amo man eh. Unsa inyo ha? Nga kani, tinanong ni sa mama? Kani? Patakak man lang mo. Kani mga saging diri, kani mga sagbot. Tinanong ni sa mama? Ha? Ani ka masayod? Kaning saging mga saging diri na ni mga pangalan? Kani ba tigbason ta ka? Kidaw, tigbas ta daw. Ha? Sige, tigbas ta daw. Ha? Tigbas ta daw. Sige daw, tigbas ta daw. Kasi katuod di ka sudit, di ka sudlan. Ano sa iya mo? Kasi mga pangalan sa imong kwan. Ano mga sagot? Tinanong mo si mama? Nga ni mama ni mo? Mukha ako sagot? Kulok-kulok ha? Yung mama, mukha ako sagot? Ha? Pagtarong niya diha. Ay ko gagita. Ay ko gagita. Sige. Ugma, mag-atubang ta sa barangay. Tanaw na to ng ipapriso ta ka. Nawat ka ha? Kawatan ka ha? Sige, ugma. Makita ta ugma ha? Sige, ugma lang ka. Ba, ako di mo ko makita sila magay. Magsumbagay mong mama ni mo, papa ni mo. Ako di ko masukol ni mo. Ugma lang ta ha? Ugma lang. Sige, ugma lang. Ugma lang ha? Ay sus, ayaw ko kadluka. Sige, ugma. Magkita ta sa barangay ugma ha? Ayaw ko kadluka, hindi ko madlok. Sige. Kita ta ugma ha? Ayun mga kabuk, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Ako pa nisang gipraktisan nga video mga kabuka. Abangan nyo pa ang mga i-upload ko nga video. Salamat. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Like and share. Ayan, thank you so much. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.